Yo, what's up guys? Latay ko rapper nin. Welcome sa first episode sa among bagong Asamanta Family Travel Vlog. Nga ganong Asamanta man ang pangan kay Coral. Nga sa kubata sa Manta man ay lingaw ligo. Of course, wife is Korea. May nagbantay ron na nasa may bagong baby pohon. Coming pa coming. So anyway guys, meron din sa vacation hotel na agin siya tunga sa Cebu City guys. Dapit sa Cebu Doctors, sa Luyo dapit dira. No, malakaw ra gyud Cebu Doctors. Diha am kay kutig palit lagsak nang nakoy kinang lanon nga wala diri ba. So quick review lang ta guys. Kini siya diri vacation hotel usa ni siya ka 3-star hotel. Na overall nindot yung experience diri. Sa kadlaw ra ta mi extend pa mi usa. So satisfied jud ko guys. So as far as sa lugar, okay siya pang pamilya, no? Kita nyo, naa sila pool. May pool, ligo mo diya. No. Gamay ra no siya nga pool, pero okay ra pag ginagmay lang pamilya ba di gyud kato pang dagko gyud nga party event lain sa itong mga lugar kan sa diri more on private family party siya or mga kuan kana mo check in ba. Naa siya mga kuan, mga cottage, no? Kita no. Sa cottage na diri kaso na program pwede ra sa diri. Man, ay lang rooms guys. Adi nang tamad to kay mo ana man dai kanang pinakakilid. So, okay sa lang rooms ang rate affordable ra sa jud, no? Amo bayaran diri kay 1.6 dala na breakfast. No, 1.6 kay sulit na kayo si diri na swimming pool, no? Ya, kuan ang pagkaon sa free breakfast. Breakfast for two na siya guys kana 1.6 free breakfast for two. Continental breakfast ang ilang i-serve na warning ang daan na sa mga wakibaw na continental breakfast i-serve na diri walay rice pan ra, no? So manad ka gusto nga palit rice dara mo ni daga ka rin diri ang gawas. Okay, so kana ka sa atong quick review guys. Again, this is one vacation hotel. So kini usab si Latig Rapper together with wifey Corey and baby Samsam sa atong Asamanta Family Vlog. Thank you, bye bye.